Yo, what's up mga lods? Naari ko karon diri sa Barcelona mga lods kay gipataod ko og doorbell with camera. Ayan mga lods, so ay ra mo katingala mga lods nga naa siya transparent. Ako na siyang gituyo mga lods kay dili man gud siya outdoor ang iyang doorbell. Muna akong gibutangan para dili ra pud siya mabasa mga lods. Mauni ang iyang monitor mga lods. So kung mag-doorbell ka dito sa gawas, makita ka kay naam to siya camera mga lods. So makita imong naong diha. Pwede po ka mo istorya diha mga lods kung unsay iyang tuyo. Matubag po na siya nimo didto mga lods og magtinubangay ra mong duha kung unsay imong toyo. Salamat mga lods sa paglanta nyo sa akong video. Bye. God bless.